sa wala pa nakaadto sa usa sa mga nindot nga beach resort dinha sa Davao del Sur. Magita nato diha sa Playa de Ubusa, kanang unahan lang gyud sa gitawag og San Miguel Plantation. Nya kini manggod nga area nindot kaayo kay tawag ining lapad ang iyang hunasan. Ang dagat kita nimo ang kanindot, at the same time dili kayo ma-feel ang init tungod sa hinungdan nga naay tawag ini mga kahoy ka nagalandong sa iyang gitawag og mga cottages. So kung imo makita sa gitawag og video, nindot yun kaayo. At the same time, after na mo sa tawag ining pagliw dagat atong reunion nga mong giadtuan, so pagka Monday nagadto na pud mi sa diha sa Buri, Matan-aw, Davao del Sur. Nindot kaayo kay murag kantilado siya. Ano man kay gituyo gud pagpakalot kay para na di mambak-ambakan ang mga ligo.